So gawas sa loan unya savings na po insurance. All right. So ma'am napailain ma'am Salvacion napailain nga mga kanang serbisyo nga inyuhang naangkon sa Rafi Microfinance for the past 8 years. Naagid sir. Kanang sa mga karon kay President man ko sa Client Advisory Board. So President na-extend ka sa ta CAB. og programa nga tos katawhan. Kana manay nindot diha, no? Yeah. Kami ron sa CAB Balamban, ubanan sa kauban nako ang naglain-laing representative sa kada branch, kada municipality. Naami plano ang mga outreach program. Very good. Naami kanang mo ayuda mi ana mga tree planting. Okay. Kanang napon mi programa sa feeding, Okay. nga maghatag og school supplies. Okay. Karon gani ang amo ang giplanong expand pa mi og manghatag og mga material sa labi na sa among sa tuburan nga naapagi nag-opening sa Digger Center nga mapagi materials. So mo na among giplano nga Wow, no? So daghan na kayo may imong kalihukan, gawas dili lang sa inyong pangnegosyo, kundi Natungkol sa kayo mo sa mga serbisyo nga tos katawhan sa komunidad. Wow, so inana din na ang Rafi Microfinance, no? Alright. So kumusta man ang inyong gibati nga nakahatag mo ni ining serbisyo? bisan ingon ani lang ta nga murag ordinaryo ra ka eta kay naratas balay nga pinaagi sa paggiya sa atong labang makagahon nga naagid gihapon ta alagad siyang katawhan dili lang sa atong sa tag sa kapamilya. So ngadto sa atong mga silingan ngadto pagin sa ubang katawhan nga napagyoy kinahanglan para sa kabataan. So sa inyong grupo, unsa may kumusta man ang relasyon, Ma'am Juliet, sa inyong grupo, unsa may imong nakita no sa pagsugod hangtod karon? Why? may Open kayo mi sa mga nga bro magkatigo may kanang magkita mi kada semana close na bro. So ang inyong makaingon tampunga nga inyong relasyon nihugot pag-ayo no? Kay murag day to day or every week magkita jud mo. So unsa may mahitabo ma'am kung murag nahihigayon murag di mo magkita unsa inyong bation murag mingawon ba mo? Mangita mi asan man siya ay ano mo na siya motambong sa ato ang meeting So kini siya mao ni siyang mga benefits sad nga atong makuan day no maangkon sa Rafi Microfinance dili lang sa ekonomiya lang kundi hasta sa datong spirituhanon nga kalambuan. When we talk of spiritual development nagisgot ta og atong relasyon no sa atong isig katawo og ingon man sa relasyon nato sa Ginoo no. So pinaagi sa inyong grupo inyo sa nang gitan-aw, inyo sa nang gibalanse. Wow no. So kana madunggan ako si Ma'am Juliet diri si Ma'am Leonides diri nga kanunay gyud di gyud mawa sa iyang mga pung ang espirituhanon no ang sa Ginoo kay sa akong tan-aw sa akong obserbasyon murag mao gid ni siya inyong gabayan. Kada release sir sa kuan Rafi sir magampo magita kanang kairan ta atong puhunan makuan gid siya sir ba kanang mabalik yun makadugang pud sa atong sa pagpadagan ninyo sa negosyo unsa man say mga assistance nga nahatag sa Rafi Microfinance labi na gyud sa mga staff diha ninyo sa paggiya ninyo sa inyong negosyo na aba kuan gid sir kanang moral support nga kanang sa usahay na among sa grupo nga naay mga kahulian. Murag mo lo ang kuan. So naa sila kanunay mo hatag mo advice. Mo hatag sila na mo kuan bitaw sir kanang. So giya kung may katampungan nga gigiyahan jud mo kanunay sad nila. Aron sad mo makuan sa inyong negosyo. So nindot sad no nga at least murabag adto na support nga gihatag haron gid mo mudasig no pag maayo sa inyong negosyo man o baka sa inyong pagpalambo sa inyong grupo. Alright. So kumusta man sad ang inyong mga kuan dito, inyong mga mangutang po nga gawa sa relasyon ha, ang inyong mga kahibalo, ang inyong mga kahanas dito nay. Kung sa may mga gi-offer sad nga mga services, support services sa Rafi Microfinance aron mulambo ang atong kultura dito kana unsa man. Naa ba? Yes, ma'am. Sa amoa kanang
mao na to akong gibalik ako nga unsay mga programa bitaw sa para sa mo sa barangay. Kanang mag-opening sa klase na may brigada eskwela. Nya kanang dugang kahibaw na mo ba nga dili lang mi kay pareha sa mga magtutudlo nga kanang ilagi nang gi-eskwelahan sir sa pagkuhan sa mga bata. Kami naapod mi anak tungod sa Rafi Microfinance na mga seminar ba. Ay mga seminar. Ikaw Ma'am Leonides, naka-attend sad ka ng mga seminar Ma'am? Ang kami sa amo nga salvation sir itong sumala sa akong istorya ganiya nga doon namin mga kalihukan nga Princess of May kanang mga bata nga kuan mo nagihimo na mo bitaw nga pamalit og mga school supplies para ihatag na mo sa daycare center nagamit na mo sa pag So na may ipahigayon ng mga cultural activities. nya nagbahi sa migbaboy atong tungura nya nalamihalin ang gibutang sa among savings nga kami mismo nga mga kuan mga kliyente ang among meeting is alauna man jud nga di pa gani maabot among staff basta mo start na gid ang among meeting magpray na jud mi din maga kuan mi sa among minutes then maga kuan mi sa among kinsay absent or kinsay kunya do na sad mi penalty sa late, penalty nga way ID, penalty nga wala mid-readers. Mani among pamalisya Pangutan ako ninyong tulo unsa may ikapasigarbo ninyo kung mahimo mong membro sa Rafi Microfinance. Unsa may Number 1, discipline. discipline. All right. Discipline. Okay. Unsa may pamaagi nga napakita ninyo ang disiplina? Number 1 sa among pagkamembro kada semana mag-meeting yun mi. Okay. Mao na to giingon sa kakauban nga naagi ng opening prayer. Number 1 siya maginang guide na to. Nya ang banding namo nya sa social activities. na ay mga katong among branch anniversary sa Balamban. Nasad mo i-branch ano kay gayon. So Gawa sa General Assembly nasa gyud mo. na Alright. bisan mga idadidara namin sir may pamimukian. May pamimusan. So kana diha ang inyong mga ang atong kultura no. Naa diha. Atong mga social activities na asad kay Bisan gayon. guwang-guwang na napada talent. Okay. Right. So mao po na inyo dito, ma'am no. o dili kay sa ang amo lang giatubang sa siman ng pagbayad kun dili aduna pa kami talentong mga nanay. Mga talent ang gawas gyud dito inyong mga talent Wa ha. dili ra ingon nga sige na lang mi gawna na sa among negosyo kun dili aduna usab mi pahigayon nga pahiuyon usab sa uban nga mga kalihukan nga dili ingon nga maga padayon na lang kita sa atong pagkananay. Okay. Now mangutan ako ninyo unsa may mga tips nga inyong mahatag labi ni katong buot pang magpasakop sa kanang Rafi Microfinance sama ninyo ha. Unsay inyohang ikahatag nga tips apan inyo nang tubagon human lamang ni ining pipila ka mga mensahe. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Nikusog ang saka sa sea level sa tibuok kalibutan og 60%. Kini mao'y natala sa mga scientists sa United Nations Panel Forecast. Matod sa ilang pagtuon gikan sa 2 mm ni saka sa 3 mm ang sea level matag adlaw. Global warming ang gitumbok sa mga scientists nga mao'y hinungdan sa maong pagsaka sa tubig sa dagat. Sa laing bahin, gikawat ang mga alahas sa imahen sa Nuestra Señora de la Reglas sa Lapu-Lapu City. 59 ka kwentas, 70 ka mga singsing o 16 ka mga pulseras ang nahanaw ni adtong niaging Miyerkules. Usa ka inside job ang gisuspetsahan ron sa kapulisan. Ug maokadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Sa iyong sipag, aangat ka. Sa pagsusumikap, aangat ka. Sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan magkatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo ng mga tukaan.
Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning brigada eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang brigada eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa man ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man day na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bakasyon. Nindo tagod. Unsa may nahuman nimo? Iskala ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pagid pre. Naasig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo-enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mga ko requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas. Nagita ba kamo og mukarga sa inyong mga dagkong kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gotong Southern mo itubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo, paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado, samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado, samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes, samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong matawag sa Gotong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Okay, so mga igsoon, ang atong oras karon aras 10:46 na, no? Ready na ang ato ang interview. Atong paminawon mga igsoon, ang ato ang interview ni Dominic Asensio. Sa yung ganahan mo venture og mga business opportunities diri sir ba? Cebu is a big city sir, metropolis. Unsay mga opportunities or business ideas yung pwede ma-venture na sa mga small businesses sir? Actually dunay daghan, especially no kung as a whole gid sa Cebu City branch, ma-consider na mo mas dako kayo og kanang participation ang diri sa part sa mga mountain barangays. So natay mga more or less mga 70% ana naa didto. So, kung dunay mga nanay nga gusto nga mo venture, lami kayo lang sudlan ka ng mga buy and sell. No? Especially kung imong tanawon diri sa carbons ka ng mga vegetables, flowers, tanan ana gikan na diri sa mga mountain barangays. So, kanang mga nanay nga mga supplier diha, ato na nga mga existing clients sa pagkakaroon. So, kung dunay mga nanay nga gusto nga mo join sa ato ang programs or gusto nga mo sudan ng mga opportunities, dako kay silang chance. All they have to do is lang yung kanang naalanggit sila hard and about dedication sa nga business. At the same time, sa part sa Rafi, doon naman tayo financial assistance na ihatag. So, basically, ang ila lang yun is pagpangita lang yun sa market or sa kanang mga ang location, right? Location para sa... So, ano ang mas daghan pa sa bukid, sir, sa mountain barangay? Mas daghan ang population, mas daghan ang diri sa city, nga naman? Kuan, ang sa city mong good, kasagaran diri is mga nag-rent lang, no? Ya, diri sa Palisina to or during sa ato mga investigation, mas mo prefer magud-taog ka ng taga-diha na gid siya mismo. Then at the same time, doon na nag-check ka ng maingon na to ba nga ka ng capacity sa pagbayad.